Nanay restaurant sa poblasyon Tabuilan nga sosyal ug sudan. Pero ang presyo inamigo. Dax bulalo. Only rice na only sabaw pa. Dili pa gyud na mao. Muserve po na sila snack, kalamian kayo. Yes! So among gari kini yung bulalo nga solid kayo. Yes! Yes! Doon na mo snack nga lami tayo. Ako na ni humanon. Perfect. Wow! Dire na sa Dax Bulalo. Sabi na kayo ilang manok ko. Flying chicken. Wow! Taray lang lami kay mga magano mo nilang kuan usa sa ilang flaming chicken nila ano mo nilang amian nga bulalo. Yes! Best pares. Pares. Tilapia. Bangus. O gumba nga nasa kawa. Kabus. O bihon. Buro wag na maod. Hindi makasamo tong lami mga gaon. Toppings nga sili. Yes! That's good. Wow! Ito sa Pares. Pares. Wow! Sa bangus. Tripod. Kanan. Dax Bulalo. Wow! Resa. Tapos sila lamian nga chili oil leo. Yes! Hindi makasamo tong lami mga gaon. Toppings nga sili. Yes! That's good. Ito sa Pares. Bangus. Kanan bulalo. Dax Bulalo. Ayaw na paglangan, pinuwa bakit ilaw kumpleto yun Resa. daghang sile, always Tapos sila lamian nga chili oil leo. Yes! Sa pinaglamay lang sudano kaning crispy spicy adobo dai. Daran. Yes! Wala kita undas katong ngayon taon. Wala kita bunok. Napuro sa lapo, karne puta sosyal oy. Thank you. Kaya lami silang bulalo magano. Sir. Kani may lami ignaw gid. Dumi grabe yung lami ignaw man. chicken. Gumba. Ipilawan na to ilang kuan. Ilawi ko na ilang Mikil lang pa. Wow! Kalami. Kanang mailas nga review ha. Mga anak na wa pamboy pati excuse. Bumuk juga ini. Kato na lang sa. Mias lang bulalo eh. Nani ba ang buwan? Pwede rin yung sabot-sabot ng bayad. Pero may utang. Wah! Siya ang kilo. Yaman kita na. Buang. Mias lang bulalo mga gaon. Way atik gid gaon. Uy, atik. Sa tanang taga Tuburan ug Taboylan diri na gid mo Dax bulalo. Yes. Way atik ilang bulalo gid lami kayo. Kadyon sige panilap. Ini ano na nagaoy. Nagpapat ang sa kunal dun ay. Ha? Dilo ka na kan puto ha? Tambok na gud. Usa sa mga sikat lang sa dalang flaming chicken. Yes! Ayo. Bulalo. Bulalo ka no. Ay batul kada. Wow! Sa mga problema sa sili no. Ano?
Mga kaw, nakalimot miglitix kalami. Grabe ginon. Mga kaon nice na. Sa may kastorya rin mag-ilang bulalo. Ako na yung naga. Lang may kailang bulalo gid. Why burit? Good news. Nila sugad eh. Ha? So, Katong pare sa kilami ato. lamig naman. Dagandagan ko kasi. Kasi yung balik ang pagkakaon. Pagkaon. Kagata yung hurot ng gato. Amo ko hurot na niya. Ang nakalami sila serbisyo, nangunay pagid ang tag-iya. Diara. Yes. Kasi sino pangalan sir? RK po. Si RK, si Sir Ako si Nico. Si Nico. Nico. Kapon. Ay mo ni atong mga kawan, mga buutan ug kanang grabe mo serbisyo nga tagiya. Mo nang lami kay bulalog yun. Pangarigin mo. Thanks so much for Pangarigin coming mo. po. Na, ilawin nila ilang bulalog na, oh. Balag mo sa ka. Balik yaw ka. Grabe. Lamig kayo. Salamat kayo, Ra. Salamat kayo. Thank you. Salamat po.